by lucky. Oh, na yun ang pagkamatay nga pulis gani, nga babae ko di patay. Nagbisyo sila tanan. Nagbisyo sila tanan. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. Hi guys, it's me again, Viv, and welcome back to my YouTube channel. Guys, naaday ko karon sa lungsod sa Toledo City. Partner nga siya ang nag-video karon, and thank you sa day ani sa iyang gift nga gihatag nako ang teddy bear. So for this vlog, mangita ko random people and ask them some questions. So guys, this is my first time to vlog in public but at the same time exciting. So wala ko magdugay pa. Let's go. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your 5 minutes later. So ang first na itong kamutan is si ate, pangalan mo te? Lisa Morales, tagasa ka te? Sangi. Sangi. So, nagkuhan siya dere na nuroy o. So, ganahan mo malit og mais dara dere si ate, pangitahan dere sa may. So, te, okay ra ko kanon te ka te. Kain sa unsa man na. Bain sa gugma. NANI?! Nice. お前はもう死んでいる。 May problema. So, te, ganang. Ate, pabuta na po. Sa relasyon, kisay kusog magbinuang, lalaki or babae? Lalaki. Kaya nga naman, May mo paasa. kasuway, nakatagi paasa na ka? Oh. Ayun! Sa'yo mo ba na? Dili sa kung kuan Ex. kanang ex. Ay! Onya, ate, onya. Sakit. Sakit kayo. Onya, unsa may ganahan mo istorya sa imong ex karon te? Nang nantay dili na siya mo pasakit og laing babay. Pasakit og laing babay. Kasi naminyo na sa to. Nasad ka. Dapat ni mo siya te. Hello! Sabi nila pala. Dapat ni mo siya te. Hello! Oh my God! Wow! Ay, last pangutan natin. Asay dali makamove on, lalaki or babae? Ang kuan ang lalaki may makabukon dali. Dali. Ang babae may dugay. Dugay jud ang babay. Oh, see? So, te, salamat kayo for your time, te. Ganang, sa'yo pa nga na to, sir? Eugene. Taga-dirira ka? Secretary lang. Sir, okay ra og pangutan-on ka about sa gugma, sir? Nama ka kayo yam. Another one. Ay, uyab wala. Kanang, pero kanang pangutan na ko, sir, sa usa ka relasyon, kasi gusto pag binuang lalaki or babae. Depende tingali. Depende. So, anong nakaingon mga depende, sir? Nakatry na ba ka na ikay binuangan or ikay nagbinuang?
Hindi kay basin dili ko kay ngano kuan ko kay wala ko kasubay ka na kuan. Wala ka lang kasuwag binuangan ni mo. Or ikay ka binuang. Not really. NANI?! So pero wala pod ka katry nga binuangan kasi mo uyab. Wala. Pero dugay ka nakatumbag. Pero last question. Kinsay dali makamubon, lalaki or babae? Depende sa kay nasa uban nga lalaki nga dali makamupon kay nay ipokusan sa laing buntang madali sila makamupon. Nasa uban nga lalaki kay makamupon kay tungod atas kay sa usa sa kaya sa katao. Tapos And another one. Dali kay makamupon kay nay kapuli. So na po yung babae And another one. dugay ka mupon kay atas pag same ra ba opposite ra ang lalaki babae ba pero depende po sa nga sitwasyon. I am the one, the way you turn down the... So, mauro to sir, wala kay lahi katubag, wala na sa ko ikapangutana, ikaw. Bakay pangutana din ha. Sir, salamat kasi mo time sir ha. Salamat sir. Kuya, pwede di ka ma-interview ka. Palihog kung gusto siya mong tingin kuya. Kuya, sir. Double sun power! Willow, dito later. Single or double? Ito na yung tawa ko. Mura. Nanay, uyab, wala pa. Wala pa, ikaw pa. Papay ka na kami. Ano ba ang tanan mo ya? Kung sa in English, sa gwapo ko. Oh, pugi. Google! Barinig kita sa mukha! NANI?! English! Ano sa in English sa gwapo ko? Gwapo ko. Guwapo ko. Nani? What? Guwapo ko. Kanang sa relasyon kasi ko sa binuang lalaki or babae. Babae laki. Ano nakaingon ka? Oh, na yun ang pagkamatay nga pulis gani. Nga babae ko di patay. Nagbisyo sila tanan. Nagbisyo sila tanan. It's the motherfucking Eagle Double G. Tawa ka buwangan. Kasuway na ka, binuangan kag babae, wala. Wala pa. Kasuway na ka, nagbinuang kag babae, wala. Wala pa. Nanakaruya, wala. Wala po. Virgin pa ka, wala. Tarong niyo ba? Wala na ka. Single ka rin yan. Ginagayat. Ay, atag mo. Sige, panawagan na. Ay na, nangita ko, guyab. Nangita ko kuya, parehan mong naong. Nangita ko kuya, parehan mong naong. Yun! Ay boss. Moro to ya, wala na ilahin. Ngon. Moro na ilahin. Gusto mo Feel na wala? Feel na pa ikay. Feel na pa ikay pinakabapo rin sa lahat. Ngan. Dili? Pinan ko hard o sarap. Yeah!